Sa Mandawi City, nagsugod sila og preemptive evacuation sa pipila ka mga residente nga nagpuyo sa danger zone sama sa kilid sa kasapaan. Atong sayran ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lan, gihimo kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente nga nagpuyo sa danger zones. Samtang sa katong nawad-an og plate numbers ilang mga sakyanan atol sa baha, dunay abiso ang Mandawi City Government. Gipangunayan sa mga barangay officials ug Mandawi CDRRMO ang pagsuroy sa pipila ka bahin sa barangay Kasuntingan kaganiha. Si Kapitan Amelia Ale nang hangyo sa mga mulupyo sa danger zones tupad sa kasapaan, mamakwit na lang alang sa ilang kasiguruan. May assistir sab sa preemptive evacuation ang mga sakop sa Mandawi City Police Office. Matud sa hepe sa CDRRMO, hugot ang monitoring nga gihimo nila. Sa alas 11 nga bulletin sa Pag-asa, lakip na ang Mandawi City sa ubos sa signal number 1. As we experienced katong Wednesday, nagkahinahinay naman ang stop protection dito kadahili. So isip na lang preemptive measures to ensure nga watay mga casualties ato lang sa preemptive evac. Samtang pipila kini sa mga plate numbers nga na-recover sa mga traffic enforcers sa Mandawi. Atol kini ni atong Miyerkules kun diin wala mabantayi sa mga drivers nga nahuso na di ay gikan sa ilang mga sakyanan sa paglabang sa baha. 11 tanan ang na-recover nila, apan ang uban na claim na didto sa Mandawi CDRRMO. Ipadala lang kuno ang mga dokumento, OR ug CR sa sakyanan. Lagi magbaha, magpadagan ta, sabi pa kung kusog, mahog yun na, matangtang yun na itong mga plate number. Yes lan, kaya makita karon sitwasyon dinhi sa Passenger Terminal 1 sa Pier 1 dinhi sa Dakbayan sa Subo. Inyo mabantayan lan, pagawasay na ni mga pasahero gikan sa sud mismo sa terminal building. Mao ni sila ang mga pasahero karong hapon lan nga temporaryo gipapasud lang una sa terminal building katong mga pasahero paingon sa Surigao ug Nasipit. Although wala pa gyoy kumpirmasyon kung mahinayon ang biyahe kaganiha, gipapasud lang ni sila pending kung madayon ang biyahe kung tugutan sa Coast Guard. Apan baguhay lang gyud mga 5 minutos na nakalabay, gianunsyo pinaagi sa PA system dinhi sa pier nga kanselado na gyud ang maong biyahe sa paingon sa Mindanao, sa Surigao ug sa Nasipit. Mga kining mga pasahero nang gawas na lang sa terminal kay murag wala na may sila papaaboton mismo sa sulod gyud sa terminal. Ang ubang mga pasahero nila na problema gyud sila kung unsay mahitabo labi na nga naghinangat ang kalag-kalag sa ilang pag-uli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron motimaan sa adlaw sa mga Santos ug adlaw sa mga minatay. Milabay sa tagaganihalan sa ticketing offices sa mga lain-laing shipping companies diri, mi abiso na gyud sila, mibutang na ni sila og paskin sa gawas nga kanselado gyud ang mga biyahe gumikan sa tropical storm nga si Paeng. Kadaghanan sa mga naglinya gihapon sa mga ticketing offices lan mga nagpa-refund o nagpa-rebook o reschedule sa ilang biyahe kung kanus aman mahibalik ang biyahe sa mga barko nining mga higayuna. Mao ni ang sitwasyon karon sa Pier 1. Atong paminaw ning higayuna tipik sa pamahayag sa opisyal sa Philippine Coast Guard kabahin ni ilang paggaid sa mga barko. Kanselado na. Basta signal number 1 ma'am, wala na po pwedeng maglayag. Unlike before na 1,000 gross tonnage pwede pa, pero bago na po yung ano natin. Sige po. Ya doon lang ko dito ma'am. Ni maurasalan mga ilang taog habig gikan sa usa sa mga pasahero nga apektado ning kanselasyon sa biyahe. Ma'am, para asa man ka ma'am? Para Ormoc. Diin makagikan ma'am? Iligan. Iligan. Oo. Unsa may abiso sa inyo, unsa may pahibaw sa shipping company? Dili yun, dili man ipa-cancel man nila ang kuan kay delikado tungod sa bagyo. Aha. Napaing. Dili man makalarga. Dili makalarga. Unsa plano nimo karon ma'am? Magpaabot na lang ugma. Base na ang mo lurang na. Magstay ra ka diri sa pier or Pag-stay na lang. Oo. Kay daghan magkarga. Unsa nga ganin nimo ma'am? Helen. Ma'am Helen. Yeah, okay ra ba ma'am? Dili ba tun-og karon medyo bugnaw-bugnaw ra bang panahon? Ani ra ka karong gabi magpaabot na lang? No, okay ra. Kung ganos na timing good ma'am ang biyahe. Lagi. Oo. Nakansilar, na suspenso tungod sa barko. Thank you so much Ma'am Helen og amping ka
Mao kini ang sitwasyon lang dinhi sa terminal din ubay-ubay gyud ang mga pasahero nga nagpaabot karon kung unsay abiso mahinayon ba ang ilang biyahe. Apan giabiso ng daan sa Coast Guard tungod kay ubos na sa signal number 1, kansilado na ang biyahe gikan sa mga pantalan dinhi sa Sugbo. Mao kanang latest gikan diri sa Pier 1 Land. Daghang salamat, Nico Serino.